nabalik sa mahunod sa usa ka gamay bata ug nalinisan siya sa iyang sanla. Mibalik siya uyog sa tanan niyang kauban ngadto sa taman niya uminom. Karon nasayod na ako nga walay laing Diyos sa tibuok kalibutan. Gawas dinhi sa Israel. Pagkatapos pagdawat o usa ka gasa gikan sa imong sulubon. Ingon nga ang Ginoo buhi nga akong gialagaran. Dili ako mudawat niini, mitubag si Elias. Ug bisan giunsa pag-awhag ni Naaman, nagpadayon siya pagbalibad. Si Naaman miingon, kung dili ka mudawat, itubod sa imong sulubon nga magdala ako duruha ka karga nga yuta sa buko-buko sa akong mga mula. Kay dili na ako muhalad ug muhalad nga sinuno o sakripisyo ngadto sa bisan kinsang Dios gawas ngadto sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagbasa gikan
Ikan si kadumang sulat ni isang Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Kristo hibataw nga kaniwan ni David. Sumala sa iyong balita na akong diwali. Nag-angkos ako o igamos gani o kanina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ang usa mayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos ug busa giangkos ko ang tanan tungod sa pining katawan sa Dios aron makabag-on usab sila sa kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayan dayon matuog kayo ang Ginoo. Kung namatay kita uban kaniya, mabanaw usab kita uban kaniya. Kung mulahukay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpapilog siya matinumanon, kay dili man siya makasubak sa iyang kaugalingon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Malindong palihog.